Aron kalikayan ang grabing kainit sa mga venue. Mihimo ang adjustment sa oras ang DepEd sa closing ceremony sa mga eskwelahan. Naglakip sa graduation o moving up ceremonies. Ang detalye sa report ni Nico Serino. Sa katapusang simana sa school year, busy na karon sa lain-laing school closing activities. Sa National Shrine of St. Joseph, naabta namo ang panagtapok sa mga estudyante o mga teachers. Parte kini sa Baccalaureate o Thanksgiving Mass nga gihimo didto. Sa Mandawi Comprehensive High School, ugma pa hinuon ang schedule sa moving up ceremony adto sa sports complex. Alas 6:30 kini sa buntag gitakda. Matud sa DepEd City Division, dunay mga adjustments nga gihimo sa schedule sa mga aktibidad karong panahona. Alang kini sa graduation, moving up ug recognition rites. Buntag sayo o baka mahapon na lapas sa alas 2. Priority gyud is ang atong mga bata kanang comfortable gyud sila, especially with the atong issue on the heat index. So we're trying to ang atong gi-try is atong i-schedule kanang mga period nga init kaayo, gi-discourage nato nga naatay mga programs anang nga mga orasa. Kining maong schedule alang hinuon sa mga open air venues sama sa mga gymnasium. Mamahimong lahi og oras sa mga air-conditioned nga venue. Sa DepEd calendar, himuon kutob karong simanaha ang mga aktibidad pagtak-op sa school year. Samtang sa tibok buwan sa Hunyo, mahatagan og bakasyon ang mga teachers nga dili sila required mo report sa eskwelahan. Unang beses kini gigipatuman aron mahatagan og kahigayunan ang mga magtutudlo nga makapahuway. June 1, wala na activities ang mga teacher gyud. Yes, 1 whole month untouched ang atong mga teachers ana. They are ato silang gi-encourage to enjoy that vacation period para by the start of the school year balik na Santa. Sa Hulyo na mubalik og report sa eskwelahan ang mga teachers alang sa Brigada Eskwela isip preparasyon sa pag-abli sa bag-o nga school year. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.